Ako si Bernard, ginaingon. Gituyo ko nga magpaila nga paryente ta. Aron maduol ka nako. Og salamat nga naangkon ko gid ikaw og akong nadayon. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili nako mahimong mahikalimtan. Sa buwag na mo si mong uyab? Uy, bago pa gani mong nakauyab niya. Buwag na sad? Ana, magin na pa. Basta matagbaw na ko sa akong uyab, ako magin ng buwagan. Ay, kano sa pamantawang ka magminyo, uy, Bernard. Unya na, kung mulapas ng sa kalendaryo ang imong edad. Maglisor niya ako kitag apo ini kalakiya. Nga idaran ka na, nga maghimo niya na. Kung magminyo ka. Noon siya magkapak Ay, kabulak ka, good. Basta, pastilan. makakita niya ako og babae nga akong higugmaon. Ay, magminyo dayon ko. Kinigong mga uyab na ko pa, wa mo gusto nilang tanan, good. Ay, ang bote mo, Bernard, oy. Ako ay gikapoy na ng style ni mo. Ay, bahala ka na, oy. Buhay mo. Dool na lang ko sa bahay ni Pai Jimmy. Ug matod niya, may bisita ko naman siyang mga taga. Kauban sa trabaho sa iyang uyab. Pasin, kakita ko rin dito og babae nga akong panguyapan. Zero naman ko karon, way uyab. Busa, manguyab ko aron doon na lang sa ko'y madas sa motel. Ito tayo. Diyan bay. Busog ka sa anay nga ako ipakaon niyo. Anay. Busog kayo'y. Corn beef to, ito anay noon. Busog kayo ko, bay. Kung niya pang yun, busog kay ko nga ng tanaw sa duha ka chicks nga kauban sa imong uyab sa trabaho. Ibuka ng gayilo og blouse. Ipaililo ko na, be. Ay, Bernana. Ha? Ay, pailailan ka sa imo kagulingon si Bernana. Oh, ana. Ay, patuga-tuga na kay di na siyang tubig laki. Nga naman? Kaduha naman na binuha laki. Mao din ako rin siyang nguya pa. Unsa? Ay, unsa mo ka. Istingan na nakog duol, good. Ang anin lang ay, ang dili siya mo idlas nako, ingon ini ang buhaton ko. Kung magdiki-diki o pagpagkikigalan ako. Mahimo ba, mister? Ato na lang sila yung babae, be, pakigigala. Tagam na ko din yung mga lalaki, mga salbahis mo. Uy, dili man ko salbahis nga pagkalalaki, good. Dili man tanan. Ila-ila lang ko to. Ay, kabalaka, di man sa gumanguyob ni mo eh. Makikigala lang ko ni mo. Oh, sige. Ila-ila lang ta. Kinsa da imongan o unsay imong apelyido? Verna. Verna mahusay. Uy! Unsa? Mahusay? Oh, Mahusay da yung imong apelyido? Uy, gumaw na pa rin dito. ha? Kisa di mo ngan. Ako si Bernard. Bernard Mahusay. Oh, pariente na di ay ta? Gambas kalibutan ka. gosh, I'm sorry. Parehas di ta apil pariente di ay ta? Gon mao, aw. Agaw na yung isang pita ko nimo ha. Nag-aasa man di kagaw. Babae kang naibgan nga imong gikaila dito sa bahay sa imong amigo? Opa, siya si Verna. Og mahusay ang iyang apelido. Mahusay? Oo, mahusay. Naglikay siya pa sa mga lalaki. Dili mong tagani siya makigsuod nako. Mauto nga, nagpatuo ko nga pariente mi. Uy. Verna mahusay man siya. Nagpatuo sad ko nga, mahusay ko. Bernard Mahusay, Ay, di ba? pagkabuang. Gini mo do. May pagkagubot, unta to gubot. Pagkaamaw, gitaw ni mo. Uy, Bernard, nakwa man ka. Nakwa. Gibati ko nga, nakagusto ko niya pa. Busa, paninguhaon ko nga, maangkon ko siya. Og siya na ang akong pakaslan. Unsa? Dunay mo ani sa ato rong gabi atong paryente. Oh, ma. Magpatabang lagi siya nako nga makakita siya og uyab. Uy, nganugod nga anak man siya magpatabang nimo. Oh, ako masab siyang giatikan nga may kaila ko nga gusto makauyab. Basta ako itupo niya si Day Adna. Ay pagkaamaw baya tao ni mo, Verna. Abi ni mo, ma, buotan baya siya.
Kundi pa lang nako siya paryente. Basig, manguyab tingali siya nako. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Unya, nitagam naman kakas mga laki. Oh, nausad lagi. Basta, tabangan na lang nako siya. Ug akong atuon si Day Edna, aron ako siyang ipalaila ni Dong Bernard. Gusto naman sad siya nga magminyo. Aw, tabangan ako siya nga magkauyab silang duha ni Agaw Bernard. Ay, nimo, Verna, kanus aman taong ka makakitagtaro nga laki, oy, aron maminyo ka na. Miragdugay pa yun ang mahitabo, ma, nga maminyo ko. Kay naglikay pa man kuros mga laki, kud. Naglagot pa ko nilang tanan. Verna. Oy, ikaw di ang giingon ni Verna gamuan heros bay? Oh, ako tiya. Oy, nganong nagtiya man kanako? Mahusay man sa akong apelyido. Bernard Mahusay man ko tiya. Aw, doon nangako yung banang imong paryente. Kay ang akong bana man ang mahusay. Magtiya lang yapon ko nimo. Kay ba naman ka ni Tiyo, di ba? Nahala, sige. Dali, dayon diri, Bernard. Bernard, to'y nga ni mo, no? Mao na gisulti ni Verna diri nako nga Bernard mahusay mo'y muanhiron. O tiya. Bernard ang akong pangan. Sige dali Bernard, dayon diri sa sud kay tuwa sa didto ang iyang amiga. Mao ba? Mao na, Bernard. Uy, ingon si Diver na nga kundi pa lang kuno mo paryente. Kalimtan na lang unto kano niya iyang kasilag sa mga lalaki. Nya mangita siya og paagi nga magkauyab mo. Ingon ana ang iyang gisulti? O kaayo. Pero may rasat nga paryente mo kay magunsa naman lang ko. Ha? Sige na, Bernard. Uy, kipalugaran na ta nilang Diver na o. Sulti na, di ka na diha. Ay, kuan nga. Di ko ganahan nga manguyab o babay nga dili ilang bahay. Ay, sulod si Mana, mamisita ko nimo dito sa inyong bahay. Og ato ko dito mudiga sa akong gugma. Ay, karon na lang, good. Uy, kasi diferensya, anak. Okay ra ko nga, karon ka mo di ka. Sige na, sulti na ta. Ay, adto na lagi sa inyo. Ay. Ato ko nimo mudiga sa akong gibati. Mao ba, bay? Bernard, mao ba? Huwag mo ni mo eh. Ubay, kung matod sa iyang amiga, nakagusto unta ko nun ako si Berna. Pero, parinte ko nun eh. Ay, sus. Tuwag ka na parinti. Ha? Unay, magpapanos. Naman sa wakay. Ing nangadili na tinoon ang parinti. Mag-unay, mag-unsay mahitabo. Di na tinoon. Ubay, og manay akong nahununaan. Ingon ini ang akong buhaton pa Jimmy. Saban, sa buhato ni mo, ha? Bay Bernard? Kaswertis babae nga imong uyab ka, Bernard. Uy, kay may auto man ka. Abi ni Mugaw, Ha? may babay unta ko nga nagustuhan. Pero sama ni mo, parinte lang mi. Ay, mo ba ka? Ugaw, o nga, nagmahay gud ko nga. Nga? Nga, gipatuo ko siya nga parinte mi. Ha? Mulig, ko makasabot sa gipanulti ni mo, Gawda. Niya na ta sa amo, Gaw. Gusto nga makigilailan ni mo ang akong amahan. Tay pa, gawon sa gani. Himo mo kung giga ko sa gihagkan. Ayaw ka. Ikagaw ta, uy. Dili ta tinuod ng parinte. Ha? Tanawa nga akong diploma sa akong pagka-engineer nga naas bungbo. Oh, Basta ha? Engineer Bernard Nakwa? Nakwa, di ay ka? Di ta pariente? Hindi. Ay! Himo kong giyasa. Ay! Tana sa kwarto no. Buhaning imo. Uy, nanilap na lagi ka di ha. Di man tao iyan. Ako nang hibuan akong gripa. Wala. Katiuski na
tampo pa yun. O, karon Hindi ka, juga. day tapat inti, ha? Oh, hinay. Gilok kayo. Takilid ba? Takilid. Oh, what is it? Takilid. Runway style. Pinatakilid style. Kinahan ko. Diyan makilang. Pwesto ka. May nahitabo gyud namo ni Berna atong higayuna. Human sa nahitabo namo, nakat-on ko sa pagmahal niya. Ug namay dayon ko niya. Aron ako siyang pakaslan. Siya ang dadon ko sa altar sa kaminyoon. O ito mga kasama, ang kaagi ni Bernard dinhiling tulumanon. What's the style? Siya ang dalon sa altas kami nyo on style.